walang halong biro. Kaya't sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito. Walang ibang mamahalin kundi ikaw lamang, giliw. Kaya sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito. Sa aking buhay ay walang kapantay. Aking pagmamahal, asahan mong tunay. Walang ibang mamahalin kundi ikaw lamang, giliw. Kaya't sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito. Sa aking buhay ay walang kapantay. Aking pagmamahal, asahan mong tunay. Pag-ibig ko sa'yo'y totoo, ni walang halong biro. Kaya't sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito. Kaya't sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito. Pag-ibig kong ito. Whoa, oh. Oh, oh. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Mau na ba ni? Mau na ba? This is it. Mau na ba ni? This is what the feeling is there. Alas 9:04 sa atong oras, September 1. Og dili pwede nga di nato sugdan ang atong programa nga di nato ni ma-play. Sa mga retired pack boys. Bro, Ganali ko yung ana. Wala. O yasa to akong headband, B. suota.
is to spend Spend it with you. Tanan radio station ga-play ani karon malamang. dinner for Nagsugod na ba? Ako yung pinaka-first. Ako yung pinaka-first to play sa Wild FM. Butuan. Mayong gabi ka naton tanan. Welcome po sa pilot episodes sa The X Pacboy Show. Og siyempre, Northern Mindanao ni. So from Siyempre. ako nga nalri live sa Cagayan de Oro, si Dodong Guapa na asa Butuan City, baby. Butuan City! Palakpakan! Nga, wapo doon. Akana gabi mo meron. What's up guys? Kagahapon, moto among test broadcast. Wa mi nag-expect nga dagan kayo na minaw. Salamat. Grabe kayo mo, oy. Og syempre, Yes, pagali. Wala pagali. Grabe sa mo. So, mo gini sa schedule. Pilot episode na to every Wednesday night. Tapos i-upload na mo ni sa Spotify, kaya siyempre social day, Spotify or mga Ay, YouTube. lagi. Mga katong di May makaabot. bitok-bitok ba ya? Katong mga data ra di ka po please lang bihawa na mo diri Richard. Daddy, I don't understand. Please lang bi kung data ra Ginoo ko. Palay ko sa akong headband Jesus. Barbie. Kay Borong nasuya ko ni Dudong Guapa kay siya rin na i-headband. Dapat ako na i-headband lang ko na lang. Hala eh. Murang nag-atones nga kuan, murang magaluya-luya ba kanang murang bago lang na sugaw Kala sa bitaw. pa. But kaya bitaw, dili before ma-show us, kanang bago pa mo start nga, sige, before na ko i-coughing, ipasyolyok sa. Kanila sa ako dai, ana lang sa dai. Di mo Kasi, mulihok dai. Di mo mulihok dai. O saya na maging anagon na ang sexualidad ipagi-agi lang sa accessories. Ipagi-agi lang sa accessories. Klaro kay ka dai. Okay. Sa color pa lang sa imong wall, parihag yun sa imong utok. Oh, green minded. Nakita, wala, nakisulod ako sa kwarto. Tinig ako sa kwarto. Kumusta ang buhay-buhay diya sa Butuan City? So sa mga duty, Wala. duty balay, ana, sa may lain mga lakaw, kuan man. Duty balay, then indoors o mga local business, you know lang. Wow. Tapos, Namaligya ba kang Good. mga manok ka? Namaligya ba kang mga manok ka? actually before, katong ulitaw pa ko, you know me, di ba? Kung sa kong lakaw before, katong ulitaw pa ko, duty, babay, uli. Pero, karon duty, school, then training ko sa Navy, at the same time, na business, may, para po siya mga, very busy actually. Wow. So, it's very different na sa before na to lugar. Okay, change topic, bye! Katong pagumanog duty, katong nakay chaton, tapos magkita anak, kato siya, lahi mga... Uy, ka na kasi problema ka ron. Istorya natin. Tapos pag-uli na ako sa gumang yake, madala ko mga chichirya, pwede ko masuko sa kuha. Bye! Muna style ni Dodong Guapa sa una, pag malate na siya na, dagan kina siya mga lamulamo din nga na yung mga kuanda yon, mga bibibit-bit na pagkaon, na pa-change topic ba? Para di kayo mapansin ba nga na late, animal ka na late na sa kanya waa ka. Kamo kayo ka. Kabalo mo sa... Nabikil, kano lang, before ta ani magsugod sa letter na to. Uy, salamat ha. Dagan kayo nag-PM. Ang uban, nahisitan, maulaw daw ba? Ako gina ba nga, pwede ba nga tawagan ka na mo? Ay, kabala ka, di mga mugawas imong now. Ay, madlock man ko. Okay lang, it's okay. Tapos, ang ilang messenger, pangtabunan na to ilang mga profile pic, anak kay medyo kuan ang ilang. Okay. Tapos, na-shock ko sa mga problema ha. Anyway, burang mapugos si Tani mag twice a week ani. Anyway, balik ta. Ikaw ba day, sa lagtod na mga istorya, nalain ba ka sa kuha nga gitanggal ta ka dati sa MOR? Ato ibalik, wala ko limang gitanggal, ni hawa ko. Ano Hawa ka? ko. Wala kayo natanggal? Wala ko limang gitanggal. Di ko na may tanggal because anak ka sa ko nga, you're very talented, but then, nalang ko yung dapat i-change. But then, wala na ako na-change. So, na-exit ko. Kay, di na ko siya ma-change.
So mo po nga. Wala ko po. Bisang sakit sa ako because elementary pa lang binibitok-bitok na akong idol. I was grade 1. Animal. Sulit-sulit pag tunong nga anong katigulang, elementary. Ano na Bitaw, kato nga time good. Kato nga time manggod. Dahil no. Akong ang gawid sa akong phone dili ako, ang gawid sa akong account dili ako. So kana bang I was very controlled and then wala yung problema sa work. Actually being an MOR DJ was brag kana bang pangarap din sa tanan nga pag hilig ka og music, hilig ka Ay, kabalon ako. So, pagkawala sa MOR na wala ang lisensya ni ikaw mo iniingon na Mirese, Mayra ninyo gaba. Ayaw sig check ka. Tinoda no. Basta ka sa ngayon lada. Mayra. Ano no? Pagkawala ba sa franchise? Nag-chat ko sa imo bayot anak ko. Jay, ano yung ako? Kung itong pag-drama ni mga i-unfollow ko. Ano ko, Diyos ko, akong friend. Ano yung ako ito? Pero at ba kung yung mind, Mirese, nawadaan mo franchise. Wala, Jay. Nalimog plastic, Day. Nalimog plastic. Wala, Day. Wala, Day. Ako gitanggal po di mo, Day. Wala, Day. Ako gitanggal ni Ma'am Don, na. Paano kung wala, Day? Nasad ko. Wow! Wish tayo ka ba? Masay dagway sa Hindi mo nasan. plastic lang. Masay dagway sa nasan. Oy, mga first honor. Hello sa intanan. Sila si Ncams ba? Burag number 1 burag mo na ning presidente lagi dayon karon. Manghatag kog stars Actually, pag mapakatawa ko ni Rafi. Kisa na si Rafi oy. Actually, si Incomes is my high school and my college friend. Actually, nami grupo sa college sa Liceo de Cagayan University na CBS. CBS is Chick Boy Society. Ha? Chick Boy Society. Ang founding fathers ana is si Neil Anthony Camposo, John Arvin Quijal, Willard Birong, Benson, sila, John Edward Plaza. Muna ang mga naa sa Liceo nga nagtukod ng CBS. CBS is among handshake ingon ani dayo kani. Ana. Ana. Tapos duha pag-ala sa duha kanitanan meaning duha imong uyab or daghan. Ana. Ay nag-ipangutana kung kinsa ka leader o president. Basta mo na to. Kabalo mo, sa tilod anay lang, kanigit silang mga original gyud na mga pack boys, kanigit silang mga high school pa gyud ana na sa kahugaw. Ako usa sa mga ako mura maging usa sa akong gimahayan pagka MOR DJ nako dito lang gyud. Wala man college ko hapsay magay kong kinabuhi. Ay lami tuloy-tuloy ramang ko. Dancer ko hapsay ra akong kinabuhi. Isa ko lang sa akong question day nga pagsulod na ko MOR. Nga nung ambot ng si Boy Negro magida ni no? Nga nung isa sa nabastusan ko, ikaduha kana medyo daghan tag atong fans, grabe gyud ba baya. Tapos kanibang urag basta-basta ho na tag text na anhi diri sa balay. Pagbala og shot, ana ba kanang Are you lonesome tonight? Ali dire. Ana ba? Imagine ali na. Nakabastas ko. Namin siya namin si Boy Negro. Imagine ninyo mo. High school pa ta si Boy Negro ga disco na. Actually, si Boy Negro, di ba? DCBN, ako muna ito abang DCBN. Di ba na akong akas ka? Akong akas sa parking lot. Di ba gaaba itong sa ito? Katong kuswin pa ka. Di katong afford ko. Katong dako nga akas siya ito. Si Boy Negro, pa nagtanong mag. Ingana sa ka-legend. Ingana sa ka-legend. Ingana sa kadugay. Sa tinodanay lang, kami, before na itong isod ng kay pilot episode maning, ano maning mo yung kag-pack boys, ani. Sa ako ang story, kani si Dodong Guapa, ni amin naman sa high school, college pa lang ni siya. Ako ganyan naka-poison sa ako, kanig yung pagsulod yun sa pagka-DJ yun. Kanang mga sad-sad, kabalo mo, kanang mo mga dagway, apikin eh. Pero pag mo ato na mga barangay,
mga nihit nga lugar, mga Bukidnon, tanan mga suok sa Misamis Oriental. Buranig Jericho Rosales. Bisag akong dagweto nga time, mura kog caveman ha. Taas buhok na kog tiyan. Sos, day, pag-abot sa paghawit sa microphone day. Random na ba ang tanan? Day, unsa na lang ko. Pag sud na kog MR, mura kog homosapien. Diba? Pag-abot kog sa dodong guwapa. Bay, pag-awas na ko na mura kog James Reid, day. Ha? James Reid? Ay, salut. My God, James Reid. Patang ina. Yut. Ay, inay. James Reid. Ito, yun. James Reid, day. Grabe na, sa lang. Bang. Dili may mamakak, tinood ng gingon. Bisag dili ni mo pagtuon, matinghala ka, na grupo, man naghabal-habal, na muapas, na ubang ga-taxi. Na ubang matinghala ka, nag-abot dito sa stage, Ginoo ko. May na lang, ako so ning klaroon, may na lang, pag minyo na ako, wala na rin ko nagsadsan, nag-rest na rin ko kay, siyempre na may pamaw special sa kadlawon. Kamu naman din ato. Okay, bye. Noong ko nga panahon ba yun, di ba, una man ka na-expect boy sa kuha. Botong panahon nga pag Bernie Bitok-Bitok ang i-request sa Malitbog, Bernie Bitok-Bitok ang i-request sa Sumilihon, si Dudong Guapa ay maipuli. Dudong Guapa kay naipamahos special. So ako nilosob dito. Pag abot ako dito dahil, muchika naman si Kapitan dayon nga. Na pageant, mama na primero, di ba? Pageant. Muna sugod. Dudong Guapa, kinsa mo gusto diha, asa mo diha, mo gusto diha, usa number. Ano ko kay Kap? Unsa pagtuon mo sa Kap ingon anak ko ka chip? Wow. Unsa pagtuon mo sa ko? Anak ko dai. Unsa pagtuon mo sa ko anak ko ka bas ka ubos lugar? Number 7. Abay si number 7 dai. Abay si number 7. Pag-abay ni number 7, friend man po niya si number 4 o number 6. So muna itong topic na ito kagabi. Okay. Bye. Ay! Sugda na nato! Sa mga nagsunod karon, dagan salamat kaninyong tanan. Sugda na nato ni, wala, pa-intro pa lang to ha. Pa-intro pa lang to. Kadagan na ba nagpa-shoutout diri? Ay! Kadagan na ba ninyo nagpa-kuan diri? Reb Punay, Encoms, Rica Perry. Burag kaning nananaw karon nga 165,000 day burag imo ra man ni tanan day. Oy si mamo na ganahan. Okay ra gyud ang daghay yaw-yaw, daghay mga shout out. Basta na stars. Okay ra gyud mi ana. Saint Elondina nangawat daw og panty. Huy. Si Bibing Gadila, Gilo Cristitay. Benson Rafael, I love you Dudong Guap. Si John PL, ikaw Dudong Guapa, ang leader of president. Muna ni nang gawas na ni tanan. Ma'am Joy Martinez, muna si Dudong Guapa, Ma'am Joy Martinez. Dati naman yung kauban dito sa kuan. Pero giibik sa bahay ni Kuya. Taga kuan na Brad, USA na Brad. Ato nang tarong. Basta mga OFW, tarong mo na ito na-greet Brad kay pa-December na ba ya? Basit, size 12. Size 12 ba ya? Size 10. Mudawat naman tangro kayo da bisa pag mga lotion, sabon, tanay dawat. Aba Richard. Sa akin lotion para sa dagway. Apil ako mga tiil. Lotion na ayun. Alright, ito na. Sugdan na nato. Before ta, sa atong letter for today, mo react ta sa mga nagkadaiyang mga issues karon. Mo niya akong gusto mahitabo karon mga kuan. Uy, dapat natin tawag din sa ilaha. Kay kung gahi ni bay, mga kagahi. Sa wild, si tawag. Sa wild, si tawag sa mga liman. Mga kakiyod. mga malaway din ang sa wild FM. Uy, sa mamay. Mga ka-wild. So sa ato, sa manri, mga kapak. Mga kapak. Siyempre, kay Wandaya. Ay, mga kapak! Ayan na, mga kapak. Mga kapak. Kung gusto mo magpapak-otro, di magparipak. Ana. Okay. If gusto po mo mapapak, mapapak di unlipak.
Oy, teka muna. Muning mga gusto ko dahil makakuha sa imong reaksyon o siyempre mga real to nga reaksyon sa mga love life Okay. o mga sitwasyon ani nila karon kay mo mangguni sila karon ng mga hot karon labi na kung relationship ang istoryahan. Again, SPG ang atong atong programa, so palihog paki-guide sa mga batanon diha, paki-guide. Okay, Brad. Unang picture, oh my God. Yeah. Bea Alonzo. Jesus Christ. Nga giingon in fairness karon nga naka-move on na siya bagong boyfriend, di ba? Yes. Na siya bagong boyfriend tapos nangayog sorry na si Gerald Anderson sa iya. Gerald. Di lang ko kabalo, ako para sa ako burag paspas ra kayo ang mga pangitabo sa iyang mga kinabuhi karon nga pakita siya nga in love na siya. Burag younger man din na siya, Brad. Kanang laki karon. Yes, bata pa sa'yo eh. Bata pa siya ha. Sa bagay mas may manang bata. 12 pa man siguro na lalaki. 12 pa man siguro na lalaki. Oh, grabe. Grabe sad. Ate ba? Ang tinawag, kajulan na nagsuggest mga tinawagan, mga kakiyo. Mga kakiyo. Bastos. What's up? Kapak rawi. What's up mga Paano kakiyo? kayo? Kapak. Ano ra mga kapak? Kapag di ra kayo. Kapak, Kamu sagay ka. Anyway. Bulabog na Brad, tayo. ikaw una Dudong Guaps. Unsay imong reaksyon sa naitabo karon sa love life na ni Bea karon? Kung for example, mga isang advice sa imo karon. Actually, sa ako nung, Bea Alonzo is a very pretty, smart, rich individual. Correct. Ba? Mm. Look at her. Naba sa picture, nasa screen yung picture, no? Oh. Look at the body. Look at the face. The talent itself, very complete. Lami pa gini siya itar. Huy! Ipatuwad di mo ni, ipa-coughing, ipa-julangkad, imal gini si Bea, di ba? Correct. Karon, gikan man siya sa kasakit ni Gerald Anderson nga nakig ratatouille ni Julia o nakig ratatouille ni Pia. Sorry, basi mabulabog ko to. Na-issue ni Pia. Ano na lang. Ah. Na-issue ni Pia. Karon is, Bea Alonzo has the right to be happy. Has the right to be loved. Has the right to be given a chance to prove herself nga dili tanan lalaki para ni Gerald Anderson. So I'm very happy na nakita na ko si Bea Alonzo ang gihungitan sa iyang boyfriend nga marguwa siya kamot ug way tiil para di siya kahibaw og hungit nga ipahungitan pa gyud siya kabisi ba yes na lang ko. Ah. Bea Alonzo ko ungiti ko diri dili kay mong aton siya imong ihungit sa kwa appeal ning food dili kay sila coughing sa show mo. Alam mo, in fairness, may na lang po din nung, di ba, mo din na, kabalo ka, mo din na ang mga modus ni Gerald Anderson, ha? Ayon sa mga sources, ha? Iya din ang gadiskartian kung kinsa ang iyahang si tawag na iyang ma-partner sa movies. So, mo din na yung so, kung kinsa yung mo bigay, larga. May galing daw si RC Munoz na sila yung movie so na wa daw nagpadala si RC Munoz. So in kaya fairness, ako sa una katong ga-eventa imo ra kong giingnan nga hinay-hinay ilang mga dancer ipangayuan na sa remember na dancer ako to laling mga dancer gakaling ko sa mga dancer sa MOR kay perti kagwapa uy. diba kay kung partner lang di mo pwede ni Jam kay ang bet ni Jam kay mga dancer man di ba ko dancer ba yun kay eater tingnan mo kaunday so di mo pwede ni Jam so dito ko sa dancer ko pa Wow. pag mo discard ko sa dancer imo ko madlungon sige chika ay shit English mo dancer ha kay English so English na ko ang ending kaboy negro kapadulong okay tingpati. Pero sa ako tama ra po to nga naitabo to nga nabulabog ni Bea si Kon. Tapos in fairness naman, happy naman sa kon, okay ra na. O kani. Happy sa karon Sus, Okay. kani po di sa ko kasabutan ni Ellen Adarna. Sa tuod anay lang. Kung ako po'y lalaki, si guy, Ellen sige ko kung ako po'y lalaki, tapos si Ellen ganang siya makita man nimo iyang pass no nga murag galukso-lukso ra siya ba. Ta John Lloyd Cruz igora sa gianak kanana ba. Murag
Ako lucky bro, action sa kong kabalaka ani nga mapuyo ba kanis balay ni? Ako manggod, no? If may pag-Ellen Adarna, wapa ko diri, daghan kong kwarta, Sa bagay. sikat ko diri, ang akong talib kay muusap og atong. Bisan pag kinsa nga keke ang akong partner, mo dikit yun sa ako. Ani mo gaday, ang talib mo ni Ellen day, di ba? Talib mo ni day. Talib ni. Pagsud sa atong siya day, napay lips diri day, magdawat day, mo coughing pa sa sulday. Na something day. Muna na yung special skills day. May specialty day. May specialty day. Pero problema man ni mo, kung ikaw magulalaki day. Tayo nga na ba? Sus, ginoo ko. Bro, sa bagay, depende mo na sa imong tumungog tinguha, God, di ba? Depende mo na sa imong... Dipindi mo sa mong best dahil kay talaw na to Ellen Adarna ang dagway. Si ibutan to lang ana naman ni anak si Ellen, gikan naman ni Baste si Ellen. Unya daw pag abot kwarto dai kay mo vacuum man siya dai. Pero ang problema lagi, ang kana laging itsura o ang performance, eventually, mukuha na mong gyapon na, mukupas na mong gyapon na. Mo lagi. Di para sa ako, dili siya pangkasal. Pwede siya, kung tambal na sakit sa puson, pwede. Tama na mong gingon, ang grabe nga performance kasi ilalom na vacuum dito. Tapos na pag manili dito, kana pwede. Pero kanang pumiyong ka, for example, ikaw nasa side ni Derek, talabi na karon yara nga pakaslan daw niya. So, Derek, pero, good luck. Sa ako po day, kung si Derek is never nakatry og vacuum ever since na iyang kinabuhi day. Tapos niabot si Ellen nga Diyos ko gikan sa kumagko sa tiil taman sa split end siya mo vacuum bayot. Ug ako'y Derek nga wa man ako ni na-try. Pakaslan ako si Ellen day. Sa iya na ko ilab day kay sa iya man ako na experience day. Diba? Pero medyo mo nang ganan ako kay later na medyo sumpay ni sa letter na tuon niya sa nag-PM sa tuwa. Anyway. Ay, maubad ba? Siyempre. Siyempre si John Lloyd. Wala ni si John Lloyd bitaw. Ngano no? Mayong na pa mo ani. Mayong mo ani. Ang ako gikatingad ngano duda ko ba medyo weak ni si Juan John Lloyd Cruz. Uy. Unsaon man nimo ng John Lloyd Cruz day nga kung pagsulod ninyo sa lodging house nga wala pa mo na naghubo pa lang si Ellen na nagkiyod-kiyod na kakay na humana ka diha. Pwede ba rin na? Feeling lagi na ko murag luyahon lagi ni siya no. Nakaanak na biyata anong mangyud ngiti. Usay manggod kani manggod kagwapo icing ra man ni sa cake day. Di ba kanang matog bakery di ba mo ana man ka sa mga cake. Ang primero ba nimong tan-awon gyud ang design ba gyud na color combination sa icing. Uy, ganang kuha ni ana. So dito sa kamo matter. So mo nang dagway. Dito na dahil sa pagtilaw dahil sa performance pagtilaw. Pag-ana, icing ramay na kanindot dahil ani. Pero maugali na kung ka. Nga pagtalaw mo, John Lloyd Cruz lagi. Dadabigit kay pagkiyo ni John Lloyd Cruz kaya 1, 2, 3. Umana mo siya dahil. 1, 2, 3 pa dahil. Mo ba rin ng chismis? Mo na chismis dahil? Mo na mong chismis na nga ingana siya. 1, 2, 3 lagap. Muna yung panaghap bayot nga kani si John Lloyd pag ratatowing di ra mo abot og kuan bayot. Di ra mo abot og pag kumuhatching ka ha? O pa ka kahatching din na sawagan na siya bayot. Shit! Kilala ka dali. Na bayot compared din mo kang Derek day nga pag sakto kayo, sakto exercise. Sakto og kuan hangin. Pagsulod si Derek Ramsey, pagsulod pa lang sa parking lot sa hotel lay, napalang kita ka lang di ba magpark ta sa itong mga sakyanan naman ay murag stopper, kanang simento sa tubangan sa ligid. Diha magsugod ang tila ni Derek Ramsey day. Ay, wala pildi ka ni Boy Negro. Sa doorknob nagsugod. Lahi is Boy Negro. Higda dia. Kay magsugod ko diri sa doorknob. Oh. Si Boy Negro dahil magsugod sa doorknob, di ba? Di ba 3 hours man ang lodge. Si Boy Negro magsugod sa doorknob. Pag abot niya sa babae, nanuktok na kay time na daw. So 3 hours sa gikan sa doorknob pa dun sa babae.
Tapos ni agi magka ng carpet day, nagsaluso ang mga dila day. Nalawag ko sa yung attendant ko mo scotch tape kay para Kani. So, of course, Julia Barreto. Julia Barreto. Sige. Imagine ni mo day kung kita ang amahan ni Julia Barreto, no? Wa kita nakaba. Siyempre, tanawa. Di, sa picture lang, tanawang mata ni Gerald Anderson. Tanaw ka, sunauna gini. Kabalo ko, unsay nasa hunang-huna ni Gerald. Unsay Ano nasa nga tayo? Unsay yun na niya. Wa ka pa chupaon ko niyo. Paninganaw. Muna yun. Tanawa ra Mga gud. naw? Pirting ba, pila diferensya sa ilang edad. Kani po sa 7? kabalo ka kani po lagi mga Barreto po lagi kabalo na ka sa mga Barreto nga mga kuan. Kulba mo ni Gerald day. Kasi naginumdong ka sa unang ilang mga Salvador, helicopter. Mag-date kuha no helicopter mo adto og isla. Inganan dating di si Joshua nga ex ni Julia ay sus gipagrabra helicopter di. Wa bika ka diretso. Aside sa helicopter day, ang notes ni Gerald day, duha ka buk ulo day. Ang isa mo lihok. Gasanga. O, O siya pagto naman, Paano ba yun? luya. O siya pagto naman, luya. Kay gasanga. Bayot, kulba. yeah, notes day. Ang ako lang po nung tabag kay, siyempre, kani po nung si Gerald, dili po niya hakopon tanan. Mga kana po nung tabang, mga ami, kita sa showbiz, di ba? Star Magic, di ata, di ba? Oh, siyempre. Star Magic, ang kita ibig sabihin. Sa ato nga Star Magic, siyempre kay ilatan tanan ana. Okay siguro mauyab na to ang isa, ang duha. Pero tanan na po unsa Ay, kachip ba ni mo pagkalalaki, di ba? imagine ni gapang laguto ni day, bata pa. Kita ba ka sa personal ni Julia Barreto? Katong last na mga kapamilya Karaban, wala naman kato. Wala lang kanto. Kita ba ka day nga kanang ang hawak ni Julia Barreto murag ana day, murag masirado sa kundo ka kamot ana ra day. Ing ana ka gamay sa Wala. hawak day. Gapang Wala laguto. gusto Tapos ni imagine Kaiba. ni mo si Gerald Anderson, pilambe ni. Ha! Ukachunach. Sus! Basta lagi. Kaingong kag Muna ko inlay day nga kani man gud si Gerald DB, siyempre. Kabalo ba ka sa kadako sa atons ni Gerald masugo na nimo palod? Inala kadako yang aton. nagpa-enroll na sa TESDA ing ana kadako. Ang sa kadako sa iyang notes, kabalo nagbasa, day. Kabalo nag-even og odd numbers. Kabalo na unsay abstract. Ha? Yes. Kabalo na unsay acronyms o synonyms. Sa kadako sa atons ni Gerald Anderson, kabalo na siya asa ang subject o predicate. Oh. Sa kadako sa iyang atons, kabalo na siya unsay i-carried one or carried two. sa kadako sa atons si Gerald Anderson day. Ay, grabe. Na-memorize na niya ang periodic table. Sa kadako sa iyang atons, kaya na may himong ways. Asa dapit, pwede lang pagutan na asa dapit ang adjust ko siya. Dukubag pa pagutan eh. Kilala. Nako yung atons. Diyos ka, Lord. Tingog na. Yun po ang atong mga issue. So matagsugod sa atong kuan mo na siya ang atong mga natay pagistoryahan, mga real talk nato nga bagay-iskutan. Sugdan na nato noy. Wala lagi. Sorry kay natasan namong intro ha. Kay syempre, pilot episode ba yan ni? So pwede ra may manglapas. Way magbuot. Lo, grabe taas sa mga views. So, salamat ha. Mga bastusan yun mong dagko ha. Kaya kasunod yun din mo dayon. Already na mo sa atong letter for today. Again, atong gitago ang iyang ko natong ako sang gi-double check big basi na ko maano. Basi na po sa Bulagway Bayo. Talawa sa lain. Pagtanong kina di yung pangalan. Nara. Ito na po ang atong mga kapak. Ito na po atong letter nato for tonight. Ano na? Ako lang gitaguan na iyang profile. Nag-PM ni sa Bitok-Bitok University. Tawaga lang ko og Rowena. 19 years old. Taga Taguluan, Misamis Oriental.
pero nagtrabaho ko diri sa Cagayan de Oro. Last year, gihagad ko sa akong uyab nga mag-live-in nami. Apan wala ko mosugot kay wa siya'y klarong trabaho. Naundang tungod sa pandemic. Damay gani, daghang kay na yung anak karon no? Oo. Siyempre, way trabaho, ana. So, wala ko musugot, okay raman sad sa iya. Magpaabot lang daw siya og importante dili mi magbulag. Na ako'y na textmate nga taga-amo rasad nga lugar. Wa madugay, nanguyab siya kanako. Gakakiligon ko sa iyang mga text. Ayay. Yeah. Sa pagpaminaw nako, buotan og responsable siya nga pagkatao. Mao nga nagsabot mi nga magkita sa pista sa amo Nag-inom. Og dito siya natulog sa among balay. Aha. Mo na lagi dayon ba pag upagaling dito na din sa balay matulog. Maybe I good. Pastilan. Kani basta na naging mugawas na ganing word nga pastil. Pastilan. Tungod sa kahubog, naay naitabo namo. Sa laktod nga istorya, sige na siya og anhi sa balay. Og sige pod na ay mahitabo namo. Sa tinuod, grabe kayo siya modala sa sex. Muna ni Day, muna ni ganina Day. Layo ra akong boyfriend kay isa ra ka posisyon ang naibawan. Ay? Sa iya ra pod ko naka-feel og climax. Huy! Karon nangita ko og bikil sa akong uyab og ako siya gusto buwagan. Apan galisod ko unsaon. Unsaon man ni? Unsaon pagsulti sa akong uyab nga dili ako ang sadan? Hay? Siya makipagbulag to gusto niya nga dili siya ang Iyon. Sa tipangan niya, si Rowena, 19 years old. Oh my God. O na ni. Mga kapak, ha? Ang iyang question is, unsaon man ni, unsaon pagsulti sa akong uyab nga dili ako ang sadan. Siya pasabot niya ni. Bro, ang dating lugar para less guilty siya. Para ang dating lugar. Actually, ang dating ana is actually dating no. When you look at it, it's a defense mechanism. Tama. It's a defense mechanism. If maguba atong relationship, it's not my fault. It's if maguba ang atong relationship, then it's your fault, not mine. Barang ang dating no. Ang gusto niya ang dating niya nga bisag kabalo kung ako mo'y sad ang gidani kay nakipag-ratch ko sa lain, pero gusto na ko nga ang dating murag dili ako ang problema, ikaw mo lang may problema. Nakigratch ko sa lain, pero wa ko'y sala. Pangit ka, wa kay pulos. Di ikaw lalaki. Ikaw pa na-traitor, ikaw pa nagsakitan, punyeta, ikaw pa nag-sorry. Oh, anang naitabo. Because, actually, kana mo dyan is applicable no, sa mga kapak na to. No? Actually, it's applicable for kana itong mga lalaki nga kanang over kay mong pag-love sa babae ba, din kabalo ang babae. Munang they are, not all ha, they are okay with it na makipag-par sa lain, na makipag-fuck sa lain because they know that isa lang ka-sorry nila, isa lang ka-um sa inyo na ma-forgive. Mo lagi na ba? Mo gini naka-advantage sa para sa mga girls ba no pag ma-action makasala ang mga girls, mga uyab Pag abri din, pag anaw lang kaday sa dughan day. Pag abri sa dughan, actually pwede mo na to na istoryahan. Pag ingon sa lalaki day, pag ingon sa lalaki nga, pisti ka nga babay, yawa ka animal. Nagtarde mo ni kuan, nag-ana-ana mo, pisti ka, litchi ka, ana-ana. Dabi ni abri si babay day, iyang nipple day, kaya parang mag-ihumor sa Marta Yulet day. Pula kayo. Pink kayo. Oh. E siyempre si lalaki, actually, everyone deserves a second chance.
Automatic. Automatic. Diretso sa reverse. Diretso gikan sa primera, sigun reverse diretso. Pero kabalo ka. Kabalo ka unsay problema ani. Sometimes lagi preani ni Rowena muana din siya. Sa bagay, kadyo lang bali ato sa ni i-dissect niya ko na. Kaning diri linya niya nga grabe kay siya modala sa sex. Layo ra kong boyfriend kay isa ray position ang naibawan. Tapos sa iya ra pud ko naka-feel og climax. Uy, tinood ba? Kana pala nga point daan. Naano ba na sa huna-huna sa babay at tong first time nila nga adtong wala pay comparison ba? Ang problema mo ani day, ang problema ani kung ang girl wa sa kabalo sa climax. So ang problema ibutan to kaning nga boyfriend mo yang naandan ana tanapoy uban mga boyfriend nga pagbuto. Mora po na ilang ginahuna, wa nila ginahuna ilang partner ba nga nibuto ba siya ang iyang una basta ako nibuto ko. Ta si girl wa po sa kabalo nga mo din ang climax di mo na siguro to ana. Daw bi karon yung kaning bago nga boyfriend. So dagay position. Muwarla, mo scuba diving tanan. Hala, first time niya na-feel ang climax na nawala ang itom sa mata. Ana, diretso Si day, oh my God. diba? Unsa man ni kanang Si boy, karon pala ko ni na-feel. Dito na dayon. pag si boyfriend ang modalan, naghayang nga si girlfriend, di ba naghayang? Bait, pag abot itong isa ka kikid, kay hayang, kulob, takilid, Tanan one fourth, angle. one half, disappear, upward, down, horizontal, vertical, man dahi. Diya, Dito na kaingon si girlfriend nga, yun, ani din yung rakatowing, kana. naanad naman ko sa akong bayo. Alam mo, Naanad naman ko sa akong bayo nga. Uy, basing magunahon na mo nga ingon mo nga, grabe, importante yun na, ay, di yun mo makasultihan na. Kaya di lagi na kasagara mo na matingala ka na uban mga babae, tingala ka, hala, gipulihan niya, mo judge din ta, kasagara ba sa to, mo judge din ta sa dagway. My God, mo na yung gipuli? Bati, mga pangit, magigwapo, makita yung uyab, ta, nganong ka naman nga, ay, ginoo ko, kapangit magdagway, pero wa sila kabaloday. Siya ra day yung makaabot dito sa kanang tungang kalami day. Nga di ninyo Bayot, wa siya ma-explain. kabalog day. Pangit lagi day, pero ang dila day, maabot sa kuan day, lungs. Bari, gikan sa pelvis. Gikan sa labia. Gikan Diabot. sa labia, minura bayot. Oo, tadito ni Adto sa lang. Diabot sa ikaduha nga ribs. Diabot din sa ikaduha nga ribs. Ang dila bayot. Grabe. Oh, Og tinod na kamo mga labi naglong days na mo na inyong mga girlfriend, abi ninyo usay, kamo mga boys sa paminaw mo. Sometimes ang problema ninyo, ako which is ako kuan sa kuana day nga nang guilty ko na sa unang mga panahon nga. Kana bang ang imong yun na imong self lang ba? Grabe. Pak nibuto na ko ana ba? Wa di ka kabalo nga kajud lang. Na mga uban girls nga dali ra pud mo buto, pero na uban girls nga dugay mo buto. So Yes. abi nimo tungod kay abili mo kay basta mapaslak lang, basta kay paana nibuto na ko, okay na ka ana. Dapat Wala yun, gitawag day. ang perfect yun ana nga formula, dapat siya kung ikaw ni buto, dapat siya ni buto, dapat multiple buto pag yun, dapat dili ngani, tama, dapat dili lang ani. Dapat siya maka-experience og ana. Ano naman yun? Ang tawag day sa mga lalaking yun ang gitawag is duck fuck. Unsa? Duck fuck. Duck fuck. Pato ba? Pato. Ah, Kala bang pagdasmag dito, papak, humanda yun. oh. Dili siya Bernie or Dodong Guapa fuck. Kay kung Dodong Guapa, Bernie fuck, katulo pa, kaupat, ala isulod ang aton. Bayot, napay foreplay day, wa pa. Napay foreplay nga 3 days day. Foreplay nga 3 Muna days. ba yun? Sus. Sa foreplay pa lang daan day, X-Pac boy magita no? So ato lang panindigan ni ang title sa itong program. Atong i-make sure before nga katulo na si partner o kaupat na alya pa ta mo kaisa. Diba? Real talk ta. Mo na pinaka-perfect. Diba? Mo na pinaka-perfect Oh. sa tinudanay lang. Yeah, mo gani Ay, yun na siyang tinuod. Real talk, tinuod. Kamu lalaki, paminaw mo sa kuam. Nga, kana bang unsay tawag aning
Murach mo, dili kay murach mo diretso. Murach mo dayon, dili dayon nana. Dapat na may communication before ang mo problema mag-rach. man lagi kay ang ila lagi Ala. ang uban magud selfish lagi. Ang ilahan number one. Sometimes ang guys magud nga nilang. Una, ang pride lang ang natirahan ako na siya. For example, idol nimo na siya. Palang wa masatisfy basta kay ang idea nga nabirana ko siya, nakaagi sa ako sa Sa'yo. monay usahay monay una. Number two, Mm. napoy uban nga basta kay makuan lang ako kagalingon, masatisfy lang ako kagalingon, okay na ko, bahala siya diya. Mo magina kasagaran ang problema. Pero kung sa bagay, kung gusto gini mo nga sakto nga kuan, tama ginaday mong gingon day. Kani real talk gini. Pero, Dapat siya sa una. pag mag-ratch mo, boyfriend o girlfriend o salaminaw karon gikan sa mo nga fuckboys lugar, you have to communicate. Kung sa man gusto ba kang Tinod. verla. Tinod na. Communication, tinod na. Verlaan. Ano? So, Well, verlaan ba na kabalok ka. O sa man? Kabalo ka day, unsay problema day. Usay man gud Wala. day, kanang mo tanaw bitaw ka sa mga porn. Nay nasa porn nga ginatanaw nga abi nato nga tinuod yun na nga makahatag og pleasure, which is tinuod anay dili day kay ang porn Fake orgasm ang porn. fake na. Tama na mong gingon, nay proper communication. Istorya mo. Istorya siya, unsay mo ganahan nimo. Nay uban, di ganahan og finger. Nay uban ganag finger. Nay uban, nagpatakala po og finger. Abi niya, amo sila ni nga part. Kay mo na ko nakita sa video mo ni. So, ang babae, abi ni mo nagpiyong, di abi ni mo giganahan, nasakitan na day. Dili. Mogi day. Napaisa day. Napaisa. Naiuban nga gusto yun magpa-tire permit pero dili mo coughing. Napoy uban nga Tama. gusto mo coughing permit dili magpa-tire. Tama. Napoy uban ibis. Napoy uban ibis nga dili magpa-tire, dili magpa-coughing pero magpa-evolve. Pang-evolve, tama. Pero real talk ka gani. Kay naay once dili sa ko life no na-share lang ni nga story sa ko. Depensa na ana. Wala siya na kuan nga ibis nga ingon siya nga kadto nga ibis is age mo coughing, age magpa-ratch, but willing magpa-evolve. Oh. So girls are mura sila og kana bang na-divide nga nay grupo sa mga girls nga itar mi diri, nay grupo sa girls nga kofara mi di magpatay para di maguba mo taliv. Napo iban nga dili ko mo coughing kay di na ko bet, di ko magpatay kay maguba akong taliv, but then willing ko magpa-evolve. Willing ko mag-jacqueline sa aton sa show mo. Tama. Diba? Correct. So, ikaw, boyfriend, you must know that if asa bet sa imong girlfriend. Correct. Sa inyo palang pagbuhat-dahan, i-feel ninyo if asa niya maingon ang vowels. Like, ana, timpalan mo to. Ana, vowels ba? O, U. Liman-an na vowels. That's good. The proper communication. Now, basic, you will ask us no nga, kailangan importante gina. What if kung di gina ko na trip? Kapak Bernie, kapak Dodong Guaps. What if di na ko gina trip? Well, di po ka na mo mapugos. Meaning to say, kung dili mag-abot ang imuhang style o dili. So, meaning to say, mo bitaw na iuban nga maguyab-uyab sa. So, meaning to say, dili mo compatible. Wala mo nag-enjoy kay to be honest, no? I'm sure mayon magitaba nga dapat ang sex dito pa magina sa mga minyo, no? Pero whatever kung robot na ninyo na, you know, having sex kailangan mag-enjoy gyud mo. That's why bitaw na uban. Yes. Nabitaw may uban nga ay kapuyan ko sa akong bano ay mangwit kidi di ko ganahan nga naman because maybe mo bitaw nga pangutan na ta na uban mo yung nga ay si pangitong bano di ko ganahan akong bana hilig di ko ganahan. Imo ginapangutan nganong di makaganahan? Maybe because you're not enjoying it. Wala ka na-enjoy because wa mo nag-communicate, wa mo nagsulti. Abi sa imong bana, mo nang giyon siyang bana nga anion ko patuwaron ko kay abi na ko ganahan ka, ikaw na di ka ganahan kay naday kay mas ganahan. Kung mag-talk mo, mag-communicate mo nga kani diya dapita kani nga kani ganahan ko ana. Kung makaya ninyo, kung magsabot mo duha kung say makasatisfy sa inyong both sides, ay pagka-perfect. Maobaya. Mo na siya nga giingon nga every time na may baton mo, dog style mo, 69 mo,
mo missionary mo unsa pa na yung position niya magamit mo nga PC usas latigo bakos Correct. makita mo ang reaction sa mong partner if she or he is enjoying it. Now, if you see the facial expression of your partner that she or he is enjoying it, then do it more often. Oh. Now, if you see that the face of your partner is medyo di siya ganahan, medyo dili niya bet or yun na, then stop doing it and Tama. find something else na maka-add Yes. bet na kabuhaton Ug ninyo. syempre mo sanay mong gingon kamusan mga kuan mga babae. Ayosan mo pag fake nga bisag sakit na bisag wa na mo nag-enjoy magsumagi mo ayaw gihapon because dili man makabaloy mong partner nga wa di ka ganay ato abi ni paspas kay mo na ko nakita sa kon sus kay ikaw sa bisag sakit lang ka agwanta lang gapon ka abi sa laki nga nag-enjoy gid kini sa akong gibuhat to. Pero ang problema, wala man siya nag-enjoy nga nasakita. Pero kung imo siya, ayaw, mas ganan ako nga hinahinay. Or kanina rin nga part mo niyo nga na, diha mo yung nakadabes. Again, communication. Mo gana siya dahil nga, if, ibaganda lang, mag-fingerprinting mo sa imong girlfriend, paspaso din mo. Tapos hinayo na po din mo. Oh. Tanawa, sa imong pacing, sa imong transition, tanawa if asa siya mag-enjoy. Di kayo magsige na kagpaspasa dia. Di kayo magsige na pong kaghinay dia. Wag kay baw kung nag-enjoy na ba si partner or wala. Correct. Diba? Tama. So pag di ka mo sa girls, pag i-finger galipod mo, pag sakit, itukla paruhan dito ang dagway. Ayos mo pag utunga, ayos mo bag-ana ba yun? Pag sakit, ituklos na, patay na sakit, alimal kinyawa ka. Kaya sakit pa yun. Tino yun na. Tino, mo na yung problema sa uban. Kay para, hadlong mga namang girls, nga basin daw, kanabitang, basin daw ma-offend, kay giingon ana, di ba? Uy, no. Oh, ay, mo nang giingon sa pastilan. Now, let's go back sa iyang problema. So, nag-enjoy na siya ang Okay. lalaki. So, nag-enjoy na siya. So, medyo nalimta na niya si Biochems. So, nang akuan. So, karon nangita na siya bigil siyang uyab. Unsa ko niya, again, ang iyang question na is, kita atong gusto to, bago na to siya sa unsa ra iyang question. Dili na ta magpa-conscious siya nga, "Day, sayo mo na mong gabuhat." Ayun na. Later na, lahi na po na siya nga letter kung magproblema na sa ka nga, nagmahay ba kasi So, focus na siya question. Ang question mo niya is, unsaon man ni, unsaon pagsulti sa akong uyab, ngayon nga na, unsaon niya pagbulag, kinangita man siya bikil. Okay. Tubag na ko. Ikaw sa una. Actually, before ka mo bulag, is, imo sa yung i-weigh ang things. Alright? Actually, sa relationship, yes, na ay sex, but then na po yung ibang factors sa relationship na atong ginatanaw. Now, if you think nga medyo bikil pa siya adto nga mga aspects sa iya as a boyfriend, no, imbis sa sex siya makabawi, di pa yun siya makapasar, then you talk to him. You tell him, boyfriend, di ko ga-enjoy boyfriend. Kaya imo kong ga-fingeron, kaya dili ka ganang cutter, sakit kayo. Correct. Gisi ang salit, Tama. or boyfriend. If buhaton nato ni, kung ani ha, boyfriend, tuluan mo si boyfriend. Now, if dili maminaw si boyfriend, give him another chance. Okay. See, let's do it again, boyfriend. Pag di paghihapon, then you tell him. Pero dili, exact word nga, magbulag ta kay di nagkabalumura tutuwi. Dili, anak. Imo siya ino nga, magbulag ta because I'm not happy sa atong relationship. So meaning to say, teka muna, so sa imo dudong guaps, like, nagtinirahay naman sila, murag ni-decide naman gyud siya nga mo lukso siya. So you mean, tagaan pagyapon yung chance tong iyang boyfriend? Tagaan pa yung chance kay boyfriend pa man niya. Nga nung, kay na-attach magud siya sa isa ka person because naanay comparison. Oo. Kay kung wala pa to'y comparison, mag-stick pa siya sa boyfriend. Karon tungod kay nitilaw siya karon og di ba nag-beef steak man siya. Sige siya beef steak. Karon gihukaran man siya iskabitsi. Ay! Mo to nga ay mas lami ang iskabitsi. Wow. Pero kung beef steak ato ang gihukad, then beef steak is lami lang gyud. Beef steak. Karon na may naghukad og iskabitsi nitilaw siya. Pag tilaw sa iskabitsi lami man. Murag bet na ako ng iskabitsi. Kay murag
O, diba? Correct. Diha na dayon, actually, ang relationship mo good, diha magkabikil kung nanay comparison. Kung nanay something nga iabay nimo sa imong current or present nga relationship, diha ka makakita sa differences. Na naman kay compare. Diba? Tama. Diba? Ang isa kay paslak dito, ang isa kay maluwa pamanday. So mean to Ang say, iba pa so again, Iba pa magbabos. ang buhaton ni ani. O sige, taga na tong chance ni si boyfriend niya. Basi malay mo, basi pong naulaw na basi din naulaw ra pa si boyfriend. Na gusto din niyang oo, di ba? Pwede. Oh. Basi kulang ra ni sa kuan. So sige mo na tong buhaton, ana. Tapos in fairness, pag gisultian nimo, malay mo nag-effort po si boyfriend. O di ba? Di tama ra po ng imuhang kuan, imong plano. At least nga, if you close your window, if you close your doors, tungod kay medyo di niya di ka niya masatisfy, try to open your windows to give that person a chance. Ano ba? Open your windows to see. To see ba nga, ibutang talaga, hatagan nun ako ng chance, be. Kay imo man siyang boyfriend, technically, kay wako mo nagbulag. Correct. Tama. Ano ba? Tama, Ikaw bayaan tama. na isala kay ni tire ka uglain. So hatagi sa si boyfriend og chance nga iyang mapakita sa imo nga nagsabot na mudaan. No, if di niya mahatag, then it's up to you, my girl, nga wala gamba na ako ni, di man ko happy man ko tong isa. Kay sunod di mong pangutana na, ang isa ka laki, happy ba sa imo ha? Kana, Diya na po din. mo na diha dahil ng sunod diha na pangutana. Diya na po ka ma-foul. Correct, ha? Well, Kay ma-fake mo si boyfriend nga na-exit ka, pero ang imong isudlan na po din nga kingdom, welcome back ka. correct. na. Oo. Palait. Waak ka. Oo. Well, tama. Nice na ang angle nga taga nato sa chance or tudluan sa Siyempre. boyfriend kaysa ayan na din tamang itagbikil kay nakakita naman taog bag-o. Tama, no? Kay sometimes bitaw No, tama. pag mag-cheat ang mga partner, may hindi nga, o ano nag-cheat man ka? Katumangod akong kuan ba kay nakakapoy sa iya, kuan man ko. Ayan din manggawas ang mga nakaapan. O mo na din ka nga nanay apan tungod kay na kay comparison na naman kay bag-o. Mo na nakabawog tik-tik nimo diha. Pero labo bitaw kung kabalo di ka nga mo na rin ang problema ninyo, di imo sa tanang gitry og solve. So tama ka. Sige, tagar chance si boyfriend atong istoryahan ni communicate ta, ipa-feel na bi kay di ko ga-climax sa imuha, kay basin siya po di ay gatuon pasad siya. Then, di ba, malay mo, nag-improve si boyfriend. In fairness ni boyfriend, dugay na budbaya mo. So at least, nataganin mo siya tsao, di, na iyang na-correct ang mga pagkukulang niya sa imuha. Siyempre, give the chance because you must credit the person kasi siya man yung boyfriend, di ba? If you're not happy, if you're not satisfied with the performance, if you're not happy with the relationship, then tell your partner, I'm not happy because of this, because of that. Oo, tama. Then, if fix niya, then go ahead. Spare some time. Put a time frame. If comes sa kanya okay ang tanan. But then if not, bisag kapila na ka nag-caution, bisag kapila na ka nagbutang nag-mark na ka ana but then di pa niya ma-fulfill, then you have the right to tell the person, let's end this. Because I already gave you the chance, but then where you're not able to comply with the ana-ana. Bye. Ano ba yun? Tama. Very good. Tama. Very good. Diba? So, sa imo, Rowena, nga salamat day ha, Rowena. Ikaw mo among pilot episode na mo nga letter. Salamat. Katong uban diya nga gusto magpadala sila ay mo kabala ka pwede na istoryahan. Pwede mo mag-PM, atro din ang tabunan yung mga pangalan, or much better, kung pwede mo maka-join, tawagan mo na mo. Kung di mo maulos yung dagway, pwede po mo mag-zoom, para ito nang maistorya ng inyong mga problema. So, tama to, Rowena, give chance imong boyfriend, sige daw, sulti daw na imong boyfriend, nga monet, itry daw na to ni B, kana, kay kung tanaw na to, then malay mo. Pero if ever niabot yun sa punto nga, imo nang isultihan, but then, wag gyapon, dili gyapon siya, wag gyapon nag-improve, then pwede man nga, sabagay, di pa muminyo. Mobito na purpose sa kanang mag-uyab sa mobito mo mag-minyo kay siyempre di ba tanaw man ninyo yung compatibility. So kung wala gyud ka masatisfy pag tanaw nimo nga murag lisod man gyud, malabo man, banga man.
Then, ayun na Saya siya ba, Dayo? nga, bulag na lang ta. Wala. Very good. Eh, By the way, ang atong X-Pac Boys is brought to us by Mustang Alchemix. Pinakabago ni karon, ladies drink ni siya, ang Mustang Alchemix. And O-Foodie! Kung gusto mo mag-download, mag-order mo, ang nakalami sa O-Foodie, sa tilod anay lang, ang nakalami ani kay dili siya kanang kuan, kanang, di ba ang kasagaran, mag-order manggug ka sa usa ka store, usa ka orderan, kung mag-order na po kaglain, lahi na po nga kuan. Kani siya ang O-Foodie, in fairness sa ilaha, pwede ka variety nga store, pero isa ra ka delivery. So for example, Wow. siya, dito siya ani ni Chowking, ni Jollibee, ni Kuan, ana, or unsa ni nga mga tenants, pwede, usara siya. So at least usara imong bayron nun sa delivery. Dagan salamat sa O-Foodie. O siyempre ang akong powerful nga computer diri, Tak Computer Vendor. Dagan salamat. O ga ADB Driving School. I-search lang sila sa Facebook, ADB Driving School. Kung kamo diya gusto magkuha lisensya, kailangan na mumuagi og mga driving school. And of course, Day, padalan ta ka ni Day, kailangan naman ka ni Day, Biramax Capsule. Mas gahi, mas lami. Ayaw pag Uy. namang gimingon nga di ko mogamit sa pagtutiguang kabala ko Day, usahay sa mga idara na nasa mga 30s, 40s. Mugahi pa pero ang problema tungod sa stress, tungod sa mga nga pangunahon na di na mo function kay stress na. So mo nang kailangan ta Therefore, na Mr. food supplement. Talagang dili mo function, mag-matter po siya usahay sa mas tsada pa yun pag Biramax, no? Pero usahay mag-matter yun sa imong partner. Di ba muna yung adlib sa una? Siyempre. Katong, diabetic lagi ka. Diabetic ka pero sa imo asawa pagkatalong yawa, diabetic kayo. Correct. Bueno, atong sa una sa atong mga kauban, di ba? Hi to Boy Negro. Magyasa nato na Okay. sila. O siyempre, D3 Lia Aggregates. Hello dia sa D3 Lia Aggregates sa may pagatpat. And again, Mustang Alchemix. Thank you very much kaninyong tanan. Well, nga pala, under, Oh, shout out sa mo rin. Nakay-shout out ni mo rin. my Facebook account nga pala, my Facebook account is Beshi Lucas Space Wild FM. And syempre, hide ko sa North Dragon Aluminum Supplies and syempre JCL Frozen Foods and of course Wild FM Butuan. Also Axel's Corner, tapos Black Sheep Events. Ayun. Shout out sa inyo guys. Alright. So may tabuan eh. I'm thinking na kani siya i-upload na to ni sa Spotify. So after sa tong live, ako ning i-download tapos i-delete na ko ni sa Facebook para katurag yung tong mga nag-live na nakakita. Then they will follow ani sa Spotify o sa YouTube channel na dito nato ipamutang. Okay? Alright. Sige ko. Salamat sa inyong pagsunod. Thank you very much. Please paki-like, paki-follow ang Bitok Bitok University. Kung nag-TikTok ba? Di ba na mag-TikTok? Lang si TikTok ni mo? At DJ Lucas nga pala. Z, with a Z. DJ Lucas. Okay. Ako TikTok. DJ Lucas. TikTok ni Bitok Bitok. Ano dapat ang mga pangalan? Isang ng pangalan ni mo. Lisod ba kayo litok ano? Mag-change na po. Sige na. Ingat mo tanan. Dagan salamat sa inyong suporta. I love you guys. See you next Wednesday. Ingat mo tanan. Bye! Bye!